Okay, kumusta ninyong tanan? Karon, doon na tayo tukyon nga usa ka mubo ra pero grabe ka lawong na script. Ang title niya kay Ang Sikreto sa Katapusan. O gani, dili lang ni basta-basta nga istorya. Dili lang ni mohagit, pero morag balihon gyud niya ang atong tagsabot sa pulong nga katapusan. So, andam na ba mo? Ug dinhi gyud nagsugod ang tanan sa usa lang kapulong. Nagihunghong sa atong bida, si Kay. Imaginan ninyo, nawala siya, gikapoy na kaayo, ug palibutan sa iyang kaugalingong kahawang. Ug para niya, kaning pulunga, dilib lang ni usa ka pulong, mao ni siya ang iyang prisuhan. Sige, unahunan sa nato pagsabot ang iyang kalibutan. Kay ang iyang prisohan, lahi man gud, dili ni gama sa rihas, kundi sa iyang kaugalingong hunahuna. Importante kaayo ni nga atong masabtan, kining labirinto, dili jud literal nga lugar. Usa ni ka kahimtang sa hunahuna. Hunahuna ninyo, murag, na-stuck ka sa usa ka feedback loop sa imong kaugalingong kahadlok. Bisang asa pa mulingi si Kay, ang iyarang makita kay iyang kaugalingon ug kanang ideya sa katapusan. Sige lang, ug balik-balik, why katapusan? Unya, tan-awa ra gud iyang gibuhat, iyang kikulit iyang initial ang letrang K dito sa bildo. Sa pagbuhat niya ana, iya na siyang gihigot ang iyang pagkatao anang ideya sa katapusan. Para sa iya, siya ug ang katapusan, usa na lang. Dili na niya malain kung asa siya magsugod ug asa mahuman ang iyang kahadlok. Pero dinhe na magsugod ang pinaka-interesante nga part. Karon, atong tan-awon kung giun sa paggawas sa usa ka tinago nga paraiso gikan mismo sa iyang sulod sa iyang presohan. Ready na? So, ani ang sentro sa tibuok misteryo? Usa ka pulong. Gikan ni sa Serbian nga language, KRJ, ang pasabot ana, ang katapusan. Mauni ang pulong nga nagtraps niya. Pero ang wala niya kabalo, mausab diay ni ang nagkupot sa yawe para makagawas siya. Karon, hunong sa takadiyot, paminawan ninyo pag-ayo kining pangutana. Unsa kaha, kung kanang butang nga atong pinakagagikahadlokan, maudiyay ang ganghaan padulong sa atong gipangnandoy. Ug mao ni ang nahitabo, ang proseso sa pagpadayag. Gikan sa pulong nga KRAJ, na ay tingog na nigiya niya. Unya, pagtanaw niya sa salamin, sa iyang reflection, na ay bag-ong pulong nga na forma. Grabe no? Ang solusyon, dayay naara sa iyang atubangan the whole time. Naghuwat ra jud na mausab iyang pagtanaw. Ug mauni ang sikreto. R-A-J. Ang Serbian nga pulong para sa paraiso. Naara daya sa sulod sa pulong na K-R-A-J, ang katapusan. Unsa-uma na, di ba? Katingahalan kaayo. Ang paraiso naara jud daya sa sulod mismo sa katapusan. Pero wala ni niya na diskubrihan nga siya rausa. Naa siya'y mga giya. Duha ka mistikong kusog ang nitabang sa niya. Ang J&K nga mao ang mga tigbantay sa oras ug ang RAJ ang tingog nga nagpadayag aning tinagong nga kamaturan. Okay, pero dili pa na mao ang tanan. Para gyud niya masabtan ang sikreto sa pulong, kinahanglan sab niya bungkagon niyang naandan nga pagsabot sa oras. Kasagaran nato, di ba atong tanaw sa oras kay murag tulid nga linya na ay sinugdanan, tunga o katapusan. Simple ra. Pero dinhi sa kalibutan sa labirinto, lahi. Gipakita nga ang oras kay murag lingin. Dili ni mohunong, sige ranig tuyok. So, nagsugod ang tanan sa alas 12 tungang gabi. Mao man ginatong tradisyonal nga simbolo sa katapusan sa adlaw, di ba? Ang punto sa kahilom. Pero wala muhunong ang oras, gikan sa 12, unsay sunod, alauna. Usa ka bag-ong sinugdanan, ang unang oras sa bag-ong adlaw. Unya, dinhin na ang part na katingahan kaayo, human sa alauna. Kalit lang, nibalik sa alas 11. Unsaon man na? Gipakita lang gyud ni nga ang oras sulod sa labirinto, lahi. Dili ni mosunod sa atong mga balaod, flexible kaayo ug sige lang ug balik-balik. Kining linya gikan sa JK, mao ni ang naglaro sa tanan. Ang mga sinugdanan ug katapusan, diay, dili managlahi. Part ra sila sa usa ka dako, walay hunong nga cycle. Konektado ra silang tanan.
Og karon, ani na ta sa katapusang parte. Atong saksihan ang iyang pagbago ug ang mensahe nga ang katapusan usara diyay kaagyanan. Sa dihang nausab ang iyang pagtanaw sa sulod, nausab-sab ang iyang realidad sa gawas. Ang mga bildo nga bumbong sa iyang prisuhan, wala mabuak. Nahimo lang silang transparent. Invisible. Wala na siya nabilanggo sa iyang kahadlok, kay nasabdan na niya nga wala dayay siya'y angay kahadlukan. Mao na jud ni ang pinakaulahing kaalam nga iyang nakatun-an. Kanang bungbong nga iyang gikahadlokan, nahimo diyay nga pultahan. Dili diyay to katapusan, kundili usa ka transition. So, unsa may atong makatun-an aning tanan? Simple ra. Una, ang atong mga kahadlok makahimo gyud na prisuhan sa atong hunana. Pero ang yawe sa kagawasan naarasad sa atong panglantaw. Ug ang pinakaimportante, ang matag katapusan dili paghunong, usa ni kapag bago. Ug mao ni ang tibuok mensahe, ang dakong sekreto. Ang katapusan ug ang paraiso dili diay sila magkaatbang. Konektado sila. Ang usa mao ang agyanan padulong sa usa. Og biyaan tamo aning usa ka pangutana aron inyong mapamalandongan. Sa sunod nga makaatubang kag katapusan sa imong kinabuhi, basin sa trabaho, sa relasyon o bisan unsang yugto, sulay kuno pagpangita. Unsa kaha ang paraiso nga natago sa sulod ana? Daghan salamat kaayo sa inyong pag-uban.